Okay, may buntag ka natong tanan. Ani ana ta punta karon agi pagisgot sa kamatuoran. Sa di pa ko magsugod ako sang i-greet ang tanan nga mga CFD nga entero Pilipinas nga nag-support sa akong YouTube channel nga Jesus is the light of our soul. Okay, sunan hinauto ko nga inyo ako nga tabangan sa pagpadayag ni ining kamatuoran nga akong gihimo nga video aron na sa malamdagan ng uban nga nagkinahanglan niining maong pagtulunan sa simbahan kay dili tanan nga nagtuon sa simbahang Katoliko busa ato ni siyang tagaan og importansya. Mga kaubanan kong CFD o kaigsunan kong Katoliko nautana nga inyo kong tabangan aron kini mapadayag sa entero kalibutan. Although di sila kasabot pero puhon magtagalog ko pero karon nahon sa nako ang Bisaya kay daghan pag mga CFD nga pagid kasayod I know, mga Katoliko nga pagid kasayod sa pagtulunan sa simbahan. Mao na mga kaigsunan, ang akong YouTube channel is Jesus is the light of our soul nga nadiha akong mga video may tungod sa pagpamatuod sa matuod nga pagtulunan sa simbahang Katoliko. By the way mga kaigsunan, ako dai si Brad Jan Hilot. Brad Jan na lang. Usa ko ka lay minister sa Butuan City, sakop sa Libertad Diocesan Santo Niño Shrine o ang akong gidala nga organisasyon is CIPLAM diri sa Butuan. So mga igsoon, magngay kong pasalamat sa inyo da. Naot ko nga suportaan ko ninyo na ining mao nga channel nako nga Jesus is the light of our soul. Okay, so sugdan na nato ang atong maong topic. Ang atong topic karon mao ang gitawag nato nga mark of the true church, ang matuod nga marka sa matuod nga simbahan. O kining matuod nga simbahan sumala sa kasaysayan ug sa balaang kasulatan nga Biblia, mao gayud ang simbahang Katoliko. Karon mga igsoon nato ng pamatud-an kung tinuod ba nga mao ni ang simbahang Katoliko. Atong tan-awon ang balaang kasulatan sumala sa Daniel 2 versikulo 44. Atong basahon mga igsoon kung unsa gid ang nakasulat diri. Basahon nato mga igsoon para mapadayag natong kamatuoran. Dinhi sa Daniel 2 versikulo 44 nagaingon mga igsoon. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Og dugmokon niya kining mga gingharian og kini mao'y ilang katapusan og kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Klaro mga igsoon, nga dunay panagna sa sulat ni Propeta Daniel nga ang Dios gayud mismo mo'y magtukod sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan og kini nga gingharian dili gayud matapos ug magpabilin gini siya mubarog hangtod sa kahangturan. So klaro, karon unsa man nga gingharian kay ang mismo ang Dios gyud ang magtukod. Naa ni siya mabasa sa Mateo 16 versikulo 18 nga gitukod gayud sa atong Dios nga mao sige Ginoong Hesukristo ang iyang gingharian nga mao ni pasahon nato. Mateo kapitulo 16 versikulo 18. Mateo 16:18 nagaingon. Sao na to mga igsoon? Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So ang tukuron dai sa Dios nga gingharian mao di ay ang iyang simbahan. Kana nga gingharian mga igsoon, gisaaran ni Jesus niini nga teksto sa Mateo 16:18, bisan pang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog, sama sa giingon niya sa Daniel 2:44 nga dili gayud matapos, dili mabuntog. Mao na nga ang kini nga gingharian mao di ang simbahan. Ubos sa pagdumala ni San Pedro. Sumala sa Mateo 16:18. Og ikaw Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Mao na nga nagtukod ang Dios og simbahan. Pangutana unsa man ning simbahan o maningan diri? Wa gyud nagiskot diri ug sa ngalanan ni ini nga simbahan. Mga kaigsunan, ang atong ebidensya
naa sa historical reference nga mao ang kasaysayan sa kalibutan sa Kristyanidad. Mabasa nato na siya sa kasaysayan o kini nga kasaysayan mao kini mga igsoon. Sumala sa The New Book of Knowledge, Encyclopedia Volume 16, page 287. Nagaingon, Roman Catholic Church, the history of the Catholic Church began in Upper Rome, in Jerusalem almost 2,000 years ago. Dugay na. About 120 persons were gathered there. The church described to be the society that founded by Jesus. Oh, founded by Jesus. Ito ko din Jesus. Which is vitalized by the Spirit of God to a structure which He established. The history of Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. So, klaro kayo nga gitukod kay ni Ginoong Hesukristo ang maong simbahang Katoliko. Sumala sa The New Book of Knowledge, Encyclopedia Volume 16, page 287. So, klaro, katukod yun ang Ginoo og simbahan nga mao ang simbahang Katoliko. Sumala sa kasaysayan. Dugang nga pamatuod sa kasaysayan mga igsunan mao ni The World Almanac and the Book of Facts, page 688. Nagaingon mga igsoon, Roman Catholic, founded by Jesus, who named Saint Peter, the first vicar, developed in the early Christian proselytizing, especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. Pagkalig-on kayo, The World Almanac nga kasaysayan sa libro. Mao na nga di gid nato malumpag. Giingnan gid Jesus, bisan pa ang gahom sa kamatayon dili gid makabuntog. Naa na pidugang nga kasaysayan mga igsoon nga nagpamatuod. Sumala sa Greuler Encyclopedia and Knowledge Volume 5, page 106 nagaingon, Catholic Church, Greek Kataholos, English Universal, general term applied to the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Spirit of the day of Pentecost. So, klaro gid kayo, founded by Jesus Christ. Sumala sa Greuler Encyclopedia, Volume 5, page 106, nga tinukod gid ni Ginoong Hesukristo ang maong simbahan. So, klaro, mao na mga kaigsuunan, di gid magbuwag ang Biblia o kasaysayan. Dugang paniana mga igsoon na diri sa Compton's Encyclopedia and Facts Index, Volume 20, page 2024 nagaingon, Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. Christianity, there were no separate sects, branches of Christianity, as there are today. The word Catholic means universal. And for these first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. All Christians will members of the Catholic Church. So sa sinugdanan, ang tanan nga Kristiyano, membro gid sa simbahang Katoliko. Kung dili day ka membro sa simbahang Katoliko, dili ka matawag nga Kristiyano. Kay ang tanang Kristiyan, membro gid sa simbahang Katoliko. Sumala sa kasaysayan, mao na nga magpamimbro gid ka sa simbahan ug dili nimo biyaan ang simbahan. Mao na mga kaigsunan, dugang paniana, kining simbahan nga gitukod ni Jesus aduna gini siya'y 5 katimaan. Karon unsa man ang 5 katimaan? Ato ni siyang isa-isahon mga kaigsunan. Una, dinhi sa gitawag nato una 1 usara ang gitukod ni Jesus. 1 Holy Apostolic
Catholic Roman Church. So kini siya nga simbahan nga igsunan nagini si timaan. Una, 1, usa og panagiusa. Sumala sa Episo 4 versikulo 5 nagaingon. Basahon na to mga igsoon. Episo 4 versikulo 5 nagaingon mga igsoon. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, o usa ka bunyag, o usa ka Dios. So klaro, usa ka pagtuo gi-required gid na sa balaang kasulatan. Mao na nga kung magdagan-dagan nagpagtuo, dili na iya sa Ginoo nga naman. Sumala sa Juan 17 versikulo 11, nagaingon gid si Jesus nga panaghiusa gid ang ingon, usa unya panaghiusa. Mapasa na to na sa Juan 17 versikulo 11. Pasaw na ito mga igsunan. Juan 17 versikulo 11 nagaingon mga igsoon. Og karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako usa lamang. So bantayan aron mausa sama kang Ginoong Kristo ug sa iyang amahan nga usar sila. Mao na nga kaigsunan nga ang panaghiusa ug ang usa ka pagtuo di gina siya magkalailahi. Isar gid ang tanan. Mao na siya nga naa gid timaan. Mao ang one nya unity nya usa ug panaghiusa. Ikaduha mo kay igsunan nga pagpamatud mao na nga balaan. Nganong balaan man iyang tinukod? Kay balaan man pud ang gatukod. Atong basahon sa Lucas 1:35 nagaingon. Basahon na to mga igsunan. Lucas 1:35 nagaingon. Ikaduhang timaan balaan mao kini siya ang pamatuod. Lucas 1:35 nagaingon. Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Kinsa maning balaan nga bata mga kaigsuonan nga tawgon sa Dios? Mao si Ginoong Jesucristo o mao ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Mao na kay balaan man ang simbahan, kay balaan usab ang nagtukod. So klaro, ikatulo nga timaan mga kaigsuonan, makaylapon Katolika. Ang pulong nga Katoliko mga kaigsuonan, gikuha kini siya sa pulong nga Griego, Catholicos or Katahulos. Kung sa Spanish Katolika, sa Latin Universo o Universum, sa English Universal. Kung sa Tagalog pangkalahatan, sa Binisaya makaylapon. Sumala sa Mateo 28 versikulo 19 ngadto 20 mga kaigsuonan nagaingon diri. Atong basahon. Mateo 28 versikulo 19 ngadto sa 20 nagaingon mga kaigsuonan. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan universal. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ipakaylap gid ang iyang pagtulun-an sa tibuok kalibutan. Ipakaylap Katoliko. Diha po sa Roma 1 versikulo 7 ngadto sa 8 mga kaigsuonan nagaingon. Atong basahon mga kaigsuonan. Roma 1 versikulo 7 ngadto sa 8. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Jesucristo.
Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan. Kay nagsangyaw man kamo sa tibuok kalibutan ug ang inyong pagtuo mikaylap sa tibuok kalibutan Katoliko. Makaylapon ang pagtuong Katoliko. Diha gikuha ang termino mga kaigsunan. The word Catholic, universal, makaylapon. Mao na nga sa wapay mga Protestante na ang Katoliko, the first Christianity. Ang tinuod nga Kristiyano, membro po diini nga kapunungan, nga organisasyon, nga gitukod sa atong Ginoo. Ikaupat nga timaan mga kaigsunan, apostolikanhon, apostolika. Ngano apostolika man? Kay kini nga simbahan nakakunik gini sa mga apostolis o gibilin gini ni Ginoong Hesus sa apostolis nga mao San Pedro ug naka-line up ni sa mga apostolis. Atong basahon kuno sa Efeso 2 bersikulo 20. Atong tanawon mga kaigsunan. Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Atong basahon mga kaigsunan. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostolis. Klaro. Og sa mga propeta og ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. So klaro mga kaigsunan nga gitukod kita sa patukuranan ug sa sukaranan sa mga apostolis. Og ang bato nga mao ang sukaranan mao si Ginoong Hesukristo. Apostolikanhon mao nang ang naitimaan gyud apostolik gini siyang simbahan. Nakakunik gid ta kang San Pedro nga maunang Santo Papa. Mao na nga lig-on gyud ang atong gipadayag nga kamatuoran nga naa niining simbahang Katoliko. Ikalima mga kaigsunan mao ang Roman Church. Nganong gitawag man ni Roman Church? Gadito man ni natukod sa Jerusalem. Nganong nabalihin man ni siya? Mga kaigsunan naay pahayag sa balaang kasulatan. Mabalhin gid siya. Naa sa Buhat 23 bersikulo 11. Atong basahon mga kaigsunan. Nagaingon diri mga kaigsunan. Buhat 23 bersikulo 11 nagaingon. Nianang pagkagabi ang Ginoo mitungha tapad kang Pablo. Og miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako nganhi sa Jerusalem, musaksi usab ka kanako ngadto sa Roma. So klaro, gasaksi man si Apostol Pablo sa Jerusalem, og niingon si Ginoong Hesukristo, musaksi po ka sa Roma. Mao na kay sa history of si Jerusalem sa pagtuong Kristiyanidad, wa gini dawata gani gipangluto sila dito sa mga Hudiyo, mga kadagpuan nga mga kaparian. Ngano man di man sila mudawat sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesukristo, supak man sa ilang mga pamaagi. Ug supak po sa ilang pagtuo. Ngano kay di nila dawaton ang paagi sa Ginoo, kay gusto nila ang ilang paagi ang masunod. Mao na nga niingon si Ginoong Hesukristo, isaksi ka diri, saksi bugas sa Roma. Mao na sa Roma 1 bersikulo 7 ngadto sa 8 niingon ang si Apostol Pablo, kamong taga Roma nga gihigugma ug gimahal sa Dios. Ang inyong pagtuo mikaylap na sa entero kalibutan. Mao na ang mga kaigsunan nga lig-on gayud ang atong pagpadayag sa simbahan nga naglangkob gid sa 5 katimaan. Mao na mga kaigsunan nga kini nga timaan maghatag unta gyud siya giya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dugang pa na mga kaigsunan kung kini nga simbahan imong biyaan nya kay mobalhin kag laing grupo. So dili na to kang Kristo nga tinukod. Tinukod na tong tao kung atong susihon ang kasaysayan. Unsa may mahitabo sa imo? Mahimo ba kang kaaway ni Kristo o kauban ba gyapon? Sumala sa Biblia, ang Biblia itong patubagon mga kaigsunan. Nagaingon diri sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18-19. Nagaingon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo, karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Ya 19. Bibulag ka nato kining mga tawana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apa namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Namiya sila.
klaro. Unsa may tawag sa namiya? Sa bersikulo 18, mga kaaway ni Ginoong Jesucristo. Mao bitaw na mga kaigsunan, nagpahimangno ang balaang kasulatan diri sa Mateo City, versikulo 21, nga dili ang tanan nagatawag og Ginoo makasud sa gingharian sa langit. Kay nga naman, kay wala man ituman sa kabubuton sa Ginoo sa iyang paagi nga sa usa ka pagtuo, sa usa ka simbahan nga diha ta mo silong. Mao nay angay nato bantayan mga kaigsunan. Kay delikado og mo adto taglaing grupo, mao na nga adisir ta muhawa ato sug tugkaron ang simbahang Katoliko. Kay ngano, kung di nato ni magtugkad largo ta, unsa may ingon ni Apostol Pablo diha sa Roma 16 bersikulo 19, atong basahon mga kaigsunan, kung unsa ang mahitabo sa tawo nga muhawa nga way hanaw, so inosente. Nagaingon diri mga kaigsunan, Roma 16:19. Roma kapitulo 16 bersikulo 19 nagaingon mga kaigsunan. Basahon nato mga kaigsunan. Nagingon sa Apostol Pablo, nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuotan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. So klaro, Roma 16:19 nga ang inosente bahin sa dautan. Aron dili ta mahimong inosente, magtuon gyud tas balaang kasulatan ug sa kasaysayan. Matud pa ni Josue kapitulo 1 bersikulo 18 nga niyon si Josue, tun-an gid nato ang basahon sa kasulatan adlaw o gabi aron magmaoswagon ta. Kung di nato tun-an, inosente bahin sa dautan. Roma 16:19. Ug dugang pa na mga kaigsunan, nag-auhag na po Jesus may tungod sa kamatuoran nga angay gid nato mahibaluan. Diya sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32 nagaingon si Jesus, kung nasayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mo'y maghatag kaninyo kagawasan. So kung di ka masayod, di ka hatagag kagawasan ug magpabiling kang inosente, bahin ka sa dautan. Delikado atong kalag. Dugang pa naman suunan, kinahanglan usab nga kung naa ta sa simbahang Katoliko, magminaayo ta, tumano na tong paagi sa Ginoo. Atong buhaton ang pagkamatarong nga gipadayag sa Ginoo nga diin makahatag ka nato kaluwasan. Ang atong pagtuo ubanan gid nato ni maayong buhat. Sumala sa Santiago 2:14. Ubanan gid sa maayong buhat. Mo na mga kaigsunan, diri ra ko kutob sa akong pagpadayag sa kamatuoran sa matuod nga simbahan nga mao gayud ang gitukod ng Ginoong Jesucristo mong simbahang Katoliko. Og manginaot ko nga kining maong akong gihimo nga video makalamdag unta sa inyong hunahunag kasing-kasing sumala sa pagtulungan sa simbahan. Okay, sunan, daghang salamat labi sa mga sibling nga suporta kanako. Og manginaot ko nga kamo panalanginan sa Dios ang inyong pamilya sa inyong pagpanginabuhi ug proteksyonan mo kitang tanan nga nagsunod sa Dios. God is good all the time. God bless you. Maayong buntag.